Okay. So ang imong tubag sa akong categorical nga by virtue of creation kanang mananapa hugaw. Ang imong tubag, yes. Okay. Karon sa Genesis 1:24-25 during sa creation, unsa may giingon sa Dios sa dang iyang gihimo ang mananap? Miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Tubag. Multiple choice. Wa gid magingon ang Dios diha nga ang baboy dili hugaw. Yung salamat Mr. Moderator. Ug una sa tanan akong gipasalamatan ang tanan nga mga viewers sa atong Facebook Live ug sa tanan ako nga mga kahigalaan ug mga kaigsunan ug sa tanan nga mga 3E Media Debater, sila si Pichil Bindilio, akong amigo, naa karon mga higalang mga kaigsunan, ug mayingon man sa ako nga katbang si Paula Lima ug sa ako kong amigo nga gwapo Bro Carlo Badinas. So ang tema mga higalang mga kaigsunan nga among gikasabutan, di palang dugay gibasa sa moderator nga pamatud-an ko nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon, hugaw lang gihapon hangtod sa bagong tugon. Ako lang klaruhon kay ako may affirmative, ako may magpamatuod sa tema. Basin baya og pangitaon sa akong katbang nga asa man mabasa ang pulong hugaw lang gihapon. Kining word nga hugaw lang gihapon buti pasabot na mabasa sa bagong tugon, mababasa ko nako ngadto sa daang tugon nga ang mga mahugaw mananap hugaw lang gihapon. Diba si pangitaan ko niya, mabasa ba ang pulong hugaw lang gihapon? Dili na mo ipasabot sa akong tema. Ang hanay sa akong tema na mabasa sa daan, unya mabasa po sa bagong tugon na ang hugaw mga mananap, hugaw lang gihapon, sumala sa Biblia o mga referensya. Sa di pa nako padayunan ang pagpahayag mga higalag mga kaigsunan, kay kabahin ni sa ako nga pagpamatuod. Nagingon din niya ang Roma Kapitulo 3, versikulo 2, nagingon, much in every way, first of all, the Jews have been entrusted with the very words of God. Ato yung hinumduman nga una sa tanan, nga ang pulong sa Dios didto ni gipiyal sa mga Hudiyo. Wa gid diskuti dinhi nga ang pulong sa Dios gipiyal ngadtos mga Katoliko. Wa gyud mga higala kundi ang pulong sa Dios diin una gipiyal didto gipiyal sa mga Hudiyo. Ug tungod niining mga butanga, ang kaluwasan mga higala ug mga kaigsunan atong tanawon ang pulong sa Dios version. Ingon dinhi sa Juan Kapitulo 4 versikulo 22 ingon, kamo mga Samarianhon wala gayud kamo makaila kung kinsa ang inyong ginasimba. Apan kami nga mga Hudiyo nakaila sa among ginasimba kay pinaagi kanamo luwason sa Dios ang mga tawo. Dito sa Dios gipiyal ang iyang mga pulong unang-una ngadtos mga Hudiyo kay pinaagi di ay sa mga Hudiyo luwason sa Dios ang tanang mga tawo sumala sa Biblia mga higalag mga kaigsunan. Unay hinungdan nga ang mga Hudiyo nga gipiyalan sa pulong sa Dios kay pinaagis mga Hudiyo luwason sa Dios ang mga tawo, gisugo niya ang mga Hudiyo. Kinsay gisugo unang-una? Ang mga Hudiyo. Atong mabasa sa Mateo 28:19-20 nga panglakaw kamo wa gilain gisugo diha. Ang unang gisugo sa Dios, ang unang gipayalan sa Dios sa iyahang mga pulong, wa gilain ang mga Hudiyo. Unya, ang mga Hudiyo ra pud ang iyang gisugo nga panglakaw kamo og tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Ug sa ilang nga pagpanglakaw mga higalang mga kaigsunan, siyempre ang Dios unang-una nga nagpiyal sa iyang pulong ngadtos mga Hudiyo, wa man to magsugo nga ang baboy ipakaon sa mga Hudiyo. Wa pud magsugo ang Dios nga sa inyo nga pagpanglakaw tuwali ang mga tao nga ang mababoy, ang mga hugaw mananap, ipakauna. Huwag yun magsugo ang Diyos. Higala o mga kaigsunan sa ilang pagpanglakaw. Kundili, nagpahimangno ang Diyos, ngadtos mga Hudiyo, nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Kung atong hinumduman, nga huwag yun magsugo ang Diyos, ngadtos Hudiyo, nga ang baboy, ang mga mahugaw mananap, ipakaon sumala sa Biblia o mga referensya. Wa gyud na ibabasa mga higala o mga kaigsunan. O sa ilang nga pagpanglakaw, kita nga mga hintil nakaambit sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Atong tanawon, dinhi sa kinini ang Roma Kapitulo 11 versikulo 17, dinhi sa maayong balita Biblia nagingon dinhi, ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoy olibo giputol o gisumpay niini ang sanga sa ihalas nga kahoy olibo. Kamong dili Hudiyo
sama sa ihalas nga ulibo og nabatunan ninyo karon ang kalig-on o ang bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Tanawa sa ilang pagpanglakaw, ang Dios nagpahimangno, nagtudlo ngadto sa mga Hudiyo, nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Ug tungod niining mga butanga, kita di ay dili mga Hudiyo nakaapit sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Higala og mga kaigsunan. Kay nga naman, usbon ko, ang Dios wa gyud magsugo, wala magpahimangno ngadto sa mga Hudiyo nga tudloi ang tanang katawhan sa pagsupak sa akong balaod. Unya atong hinumduman nga balaod na daan sa Dios ngadto sa mga Hudiyo nga iyang gisugo sa pagpanglakaw nga ang baboy dili gyud na ipakaon, ang mga mahugaw mananap dili gyud na ipakaon, sumala sa Biblia og mga referensya higala og mga kaigsunan. Ato pagyumdungagan tungod kay nakaambita sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo, ingon dinhi ang Efeso kapitulo 2 bersikulo 19, ingon dinhi, dusa kamong dili mga Hudiyo, dili na langyaw o mga tumuduong, kundili mga katigulungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Tungod sa ilang pagpanglakaw, o gipahimangnuan sila sa Dios, nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Apil baya ang baboy nga gisugo sa Dios, ngadtos mga Hudiyo nga hugaw na, dili na ipakaon, sumala sa Biblia, higala og mga kaigsuunan. Mauna, nga kitang dili Hudiyo, nakaambit sa mga bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo, tungod kay gisugo sila sa Dios, nga tudluan ang tanang katawhan, sumala pa sa Biblia. Kung magisgot gani og katawhan, wala ni gipili Hudiyo, Kristiyano, unsa may imuha nga nationality, higala og mga kaigsunan. As long as katawhan ka sa Dios, waay gipili ikaw patudluan sa kalainan sa hugaw o dili hugaw, higala og mga kaigsunan. Atong balikan nga kitang dili Hudiyo, nakaambit sa bandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Buti pasabot nga ug unsay pagtulunan sa mga Hudiyo, mao po'y pagtulunan sa mga tao nga gipanudluan, higala og mga kaigsunan, sumala sa Biblia. Ingon dinhi Ezekiel 44:23, ingon dinhi, tudluan nila ang mga tawo sa kalainan, sa balaan ug sa dili balaan, og sa kalainan sa hinlo og sa dili hinlo. Kinsay patudluan? Ang katawhan sa Dios. Gawas lag mo ingon ang akong kaatba nga katawhan ko siyawa, adi na gyud ko mangutana niya kung anong di siya magpatudlo, unsay hugaw ug dili hugaw. Kay sumala pas Biblia, tudluan ang akong mga katawhan sa ilang nga pagpanglakaw, patudluan di ay ang katawhan sa Dios sa kalainan, sa hugaw ug dili hugaw, higala og mga kaigsuunan, sumala pa sa Biblia. Gani kung atong makita, sa wala pa ang Dios maghatag og balaod ngadto kang Moses, daan na siyang bideklarar sa Biblia ngadto pas panahon ni Noah nga dunay mga mahugaw mananap ipasulod sa arka. Si Noah dili to Hudiyo. Mga higala og mga kaigsunan, o kunya sumala pa dinhi nga ang Dios naghimo og balaod sa mahugaw mga mananap. Atong tanawon be dinhi sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 46 ug 47, ingon dinhi Levitico 11:46 ug 47, ingon dinhi, mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanang mga binuhat nga naglihok sa katubigan ug nagagamang sa yuta, aron kamo makaila sa hugaw ug sa malinis sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo ug sa dili ninyo angay kanon. Ang Dios di ay naghimo na og balaod taliwala sa mga mananap nga ipakaon ug dili ipakaon, higala og mga kaigsuunan. Ug atong tan-awon kung unsang mga mananapa ang nabutang sa mga mananap nga dili ipakaon. Ingon ang Levitico 11:29-30, mao kining mga mananapa ang nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo, ang milo, ang ilaga. Gawas lag mingon ang akong amigo ron Brad, kinini ang milo Brad, hinlo naman na. Ang ilaga Brad, hinlo naman na. Ang buhaya Brad, hinlo naman na. Makatabla gini siya nako ron mga higalag, mga kaigsunan. Pero kung kaning mga butanga di ini mabasa ug ako ning mabasa nga nagpabiling hugaw sa bag-ong tugon, ang akong higala ambot na lang ug asa ni siyang basa ani ron. Ingon dinhi, ang milo, ang ilaga, ang nagkalaing-laing matang sa halo, ang tuko, ang buhaya, ang talukto, ang ibid ug ang kamilyon, mao kini silang hugaw alang kaninyo. Tanawa ang buhaya, talukto, ibid, hugaw ni higala og mga kaigsunan, sumala sa Biblia
dili sumala sa kapitulo laway, versikulo dila. O kining mga butanga, ang tema, ako nang napamatud-an. Nabasa naman ako sa daang tugon, nga dunay mga mahugawng mananap. Ang problema ko na sa akong kaatbang ron, magpaabot ra ko sa iyang pangutana kung asa ba mabasa sa bagong tugon, kung ang hugaw mananap sa daan, hugaw lang maghihapon sa bagong tugon. Kanang pangutana ako nang paabuton unya, kay ay na ko mo pagawas og bersikulo kung mangutana siya ana higala og mga kaigsunan. Antos-antos lang usan siya diharon sa iyang mga pangutana. Ato pag yung dungagan, unsa pa may nabilong sa hugaw mananap, diay lami kayo ay. Diay lami kayo sa mga tao nga hingaon. Ingon din niyo. Ingon din ni. Levitico 11:7-8. Ang baboy bisan tuod kung pikas ang kuko niini, dili man kini mousap. Busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa, ni muhigab sa ilang patayng lawas, kay hugaw man sila alang kaninyo. Kining baboy, ilaga, milo, buaya, dito ni bilong sa mga mananap, nga hugaw, o dili ipakaon sa mga katauhan sa Dios, sumala sa Biblia. Atong bantayan ha, Efeso 2:19, nga kamo dili na mga Hudiyo, wala na mga dumuloong ang tanan, na hisakop na sa banay sa Dios. Ang tanang banay sa Dios, wagi banay sa Dios, nga mukaon ining mahugaw mga mananap, higala og mga kaigsuunan, sumala sa gitudlo sa Biblia. Gawas og maghinugawan ta, bisag nasayon kita nga kanahugaw, unya maghinugawan ta, apoy di ka mukaon na, kay naghinugawan man ka. Pero kung dawato nimo ang tudlo sa Biblia, dawato nimo ang pagpahimangno sa Dios, nga kining mga mananapa hugaw o dili ipakaon, kung ikaw dili gahi og ulo, musunod yung ka, higala og mga kaigsuunan, sumala pa sa Biblia. Ato paging padayunan, dunay versikulo dinhi sa The Power New Testament, pinadayag kapitulo 18, pinadayag 18, versikulo 2, ingon dinhi, and he cried out in a strong voice saying, she has fallen, Babylon the Great has fallen, and she has become a dwelling place of demons, and a prison of every unclean spirit, and a prison of every unclean bird, and a prison of every unclean and hated beast. Tanawa o. Bisan pa man ang katapusang libro sa Biblia, nagisgyot-gyot ni mga higala o mga kaigsunan o mga mahugaw mananap, sumala pa sa Biblia. Magisgot ka ni tanan, tingon reyo, and a prison of every unclean and hated beast. Tulungtanan ng mga mananap. Kining mga butanga, nabasa ni sa daang tugon, higala og mga kaigsunan, nga ang Dios naghimo og dulumtanan, dili ipakaon nga mga mananap, hugaw. O kining mga butanga, ipatudlo ngagtos mga katawhan sa Dios, pero kung ang akong higala, moingon siya nga di siya katawhan sa Dios, adi na lang kung mangutana siya, ngano mukaon siya, niining mga mahugaw mananap, sumala pa sa Biblia, mga higala o mga kaigsunan. Pero ang mga katawhan sa Dios, kinahanglan gyud nga tudluan ug unsay hugaw ug dili hugaw. Ang mga katawhan sa Dios, tudluan gyud ug unsay ipakaon ug dili ipakaon, sumala sa Biblia, mga higala ug mga kaigsunan. Ug dining mga orasa, ang tema, ako nang napamatud-an, nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon, hugaw lang gihapon sa bagong tugon, sumala sa Biblia og mga referensya. Ang dako nga pangutana mga higala og mga kaigsunan, kay ang akong kaatbang, pagkakita baka ni siya og teksto ron sa Biblia, letra por letra, nga ang Dios nagsugo ngadtos iyang mga katawhan nga pakanon og hugaw mga mananap, pakanon og baboy, pakanon og tiki, pakanon og toko, pakanon og ilaga, pakanon og milo, pakanon og buaya. Kay kanang mga butanga, maunay paabuton ako nga mugawas sa iyang baba, aron nga makatabla ang akong pinangga nga katbang mga higala ug mga kaigsunan. Nagingon ang Isaiah 66, 15-17, nga ang silutan sa Dios pinaagi sa kalayo, ang mga nagkaon o mga mahugaw mananap, mga dulumtanan, apil ang baboy. Sunugon sa Dios kanusa sa iya nga pagbalik, mga higala ug mga kaigsuunan, sunugon gyud na sa Dios. Mauna nga kinahinayin na nag-undang ninyo ang pagkaon ug mga mahugaw mananap sama sa baboy, kay ang Dios nagsaad nga ang tao
nga mukaon nga maabtan sa Dios sa iya nga pagbalik pagasunugon higala og mga kaigsunan. Mingon siya, sunugon brad. Sunugon des kalayo. Lain sa kay ikaligo nimo nang kalayo. Naday kalayo para kaligo, nga ang kalayo para sunog bang yun na. Kinsay sunugon kadtong nagkaon og dulumtanan, kadtong nagkaon og mga mahugawng mananap sumala sa Biblia, mga higala og mga kaigsunan. Og niining kahaponon, kamo nasayod na nga ang tima ako nang napamatud-an nga ang mga mahugawng mananap sa daang tugon, hugaw lang yun gihapon sa bag-ong tugon, sumala sa Biblia o mga referensya, mga higalaw, mga kigsunan, o ang akong kantang ako ng pabuton ang iyang mga pangutana. Okay, daghang salamat sa pagbabarog sa atong igsuon at atong hatagan sa masipag pagpak ang atong affirmative side, Brother Ralph Lot Chavez. O karon mga igsuon sa walay langan, ako nang isunod ang cross examination nga magikan sa affirmative side, atong sugaton sa masipag pagpak, Brother Paul San Pablo Alima. So sa 10 minutos, time start now. Mr. Lot Chavez, andam ka na ba nga gisahon? Andam na ko nga kugisan ni Robert Paul. Mr. Lot Chavez, kanang mananap nga imong gisgutan, by virtue of creation, hugaw na o dili? Yes or no? Diba? Okay, sumala sa Biblia. O, ako gitong gibasa karon, wala ka na minaw. Objection, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. I have 1 minute to clarify my answer, Mr. Moderator. Na may nakauna o objection, bro, Ralph. Sige, Mr. Ato Moderator. sang entertaino ng usa ka objection sa Pikas. Dayon counter niya ako na timang-timang ha. Sige, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, is categorical. Kanang mananap ba nga iyang isgutan by virtue of creation, hugaw na o dili? Okay, Yes objection, or no? Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Counter objection. Okay, counter objection. Okay. So, may Ang iyang pagbabago. pangutana, by virtue of creation. Ako nang gibasa dito, nga by virtue man of creation o dili, as long as ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Ug ang bilong sa mga mananap nga ipakaon, wa gyud malabot ang baboy diha. Kay dito na nabilong sa mananap nga dili ipakaon, talok to, ibed, toko, gawas ug mukaon na kag Moderator's time, moruling sa kabro, Anay, para mahapsay na to, para masabta sa mga tao. Ang pangutana bro, by virtue of creation. Yes, Mr. Moderator. So, tubagalan ng dapita, Okay. with yes or no, dayon, qualify. Okay, Mr. Moderator, ako nang libasa diha sa Levitico 11:46-47. Objection, Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. Pangutana og naabay mabasa ako pangutana categorical and according to our rule, one of our rules, pag categorical ang question, tubagon nag yes or no. Okay, tubag Mr. Moderator. Ay sa kadali bro, balikon na nato. Na may gibutang diri bro nga kinahanglan gyud nga tubagon ang categorical. So you need to answer yes or no, then Okay, qualify. Mr. Moderator, yes. Ato mabasa. Kaya nga naman, I have 1 minute, Brad Paul. Atong tanawon, Levitico 11:46-47, nga ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Munay naas akong tema. Unya, ang baboy o uban pang mga mahugaw mananap sumala sa gibasa, dili gyud na ipakaon, naara gid nimo og mukaon ka. Sunod Okay. pangutana. So ang imong tubag sa akong categorical nga by virtue of creation, kanang mananapa hugaw. Ang imong tubag, yes. Okay. Karon sa Genesis 1:24-25, during sa creation, unsa may giingon sa Dios sa dang iyang gihimo ang mananap? Miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Tubag. Multiple choice. Wagin magingon ang Dios diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala sa creation. Wagin mabasa Objection, niya. Mr. Objection, Mr. Moderator. Moderator. Akong pangutana, diha sa Genesis 1:24-25, during sa pag-create sa Ginoo na ng mga hayop nga imong giingon, unsa may giingon sa Ginoo? Tubag. Unsa may iyang gipahayag? Miingon siya kining dunay hugaw o miingon siya nga maayo? Okay. Asa man sa duha? Tubag, Ang Mr. pilitok Moderator. sa Dios during sa creation. Tubag. Ang Dios wa lagi magingon diha nga ang baboy dili hugaw. Sumala ana. Unya akong gibasa kaganina nabot mga Genesis nga akong tubag ang akong gigamit di aras Levitico 11:46-47
nga ang Dios naghimo og balaod sa hugaw mananap ug dili hugaw, sumala sa mabasa. Unya ako nang nabuasa nga ang buaya, ang tiki, ang toko, ang baboy, hugaw nga mananap ug dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios, sumala sa Biblia. Moderator's time, ang pangutana atong iklaro bro before ka mo qualify. So ay lagi kalimti bro ang ayang categorical nga duha ang pilian nimo. Okay, Mr. Moderator. Ako man mo tubag Mr. Moderator, ako lang clarify. Isa kadali patiwas sa konya before ka mosulti. Okay? Ang punto bro ay ang pangutana giingon ba dito nga maayo or hugaw. So kini bro ipapili ni asay giingon diri. So Okay. pag alam dapita dayon qualify. Sige. Mr. Moderator, ang akong gigamit kaganina, sumala sa Levitico 11:46-47. Objection, Mr. Moderator, pertig yung layuan na Tebasa, iyong tubagan. tubag man Akong tubag pangutan man na ako. maune. Akong pangutan na diha ba sa creation, kami tubag ka naman nga hugaw. Okay. Isundan ta ka. Genesis 1:24-25 sa pag-create sa Ginoo nga nang mananap nga imong giisgotan unsa may giingon sa Ginoo. Miingon ba siya nga dunay hugaw o miingon siya nga maayo multiple choice? Okay, tubag, Asa sa tubag, duwa ang Mr. giingon sa Moderator. Ginoo? Oh, pag-ingon sa Dios nga ang tanang butang maayo, wa magpasabot nga wa nay hugaw. Sabton day nimo nga maayo niya wa nay hugaw. Sa pag-ingon sa Dios nga maayo ang tanang butang, apil na diha ang hugaw nga dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios, kay ang tanang butang nga gihimo sa Dios dunay katuyuan. Ay pag ayaw sabta nga pag-ingon sa Dios maayo, wa nay hugaw. Kay pag-ingon sa Dios nga maayo, doon na pa'y balaod niya ang gihimo, nga ang Dios naghimo og balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon sumala sa Biblia. Sabton day nimo nga maayo unya ano nimo tanan. Okay, sunod pangutan na. Sa pag-ingon sa Dios sa iyang paglalang sa mananap nga maayo, wala siya mag-ingon nga dunay hugaw. Okay. Sa virtue of creation. Okay, Mr. Moderator, nagkalayo naman hinuong ka sa akong gisgutan. Pag-ingon lagi sa Dios nga maayo, wa magpasabot nga wala nay hugaw. Kaya nga naman, ang tanang butang, hugaw og hinlo, dunay purpose ang Dios nga nung iyan ang gihimo. Pag-ingon sa Dios nga maayo, ayaw sabta nga kanon mo tanang butang. Kanang panganod, butang man na. Kanang kahoy, butang man na. Maayo na, kanon po na nimo. Okay, so maura to, gitubag na nimo nga Sunod maayo. pangutana, maayo mananap. lagi. Sa Ako unang lang Timoteo. i-clarify na ko. Sa unang maayo Timoteo. lagi, pero ayaw sabta nga wala na'y butang nga hugaw. Sa unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 4 ug 5. Nag-ingon man din kay giuyon na naman nimo nga maayo ang tanan nga gihimo sa Ginoo laki patong mananap. Dinhi Objection, Mr. Moderator. Ano ba objection? Maayo lagi, pero ayaw sabta nga wala na'y butang hugaw. Ni object magkaunsa may objection mo. Ang akong objection, Mr. Moderator, kaya man kong inon nga, ni uyo naman ka maayo. Katigi katurikal man nimo. Gitubag lang po tagaw tinaro nga, maayo lagi, pero ayaw sabta nga diha sa maayo, walay butang nga hugaw. Kay sumalas Biblia. Okay. Natubag naman na nahuman na napita na ay following question si Brad Paul o niya ang imong objection not in line sa iyang last na question. Okay, Mr. Moderator. Ni-object ka Ako lang sa iyang i-clarify, last Mr. nga- Moderator. Isa kadali, nag-story pa ko. Ni-object ka sa iyang pangutana sa last nga pangutana sa Genesis 1:24, which is not in line ang imong objection sa pag-un niyang pangutana. Yes. Nahuman na to, ayaw nag-object sa nahuman na. Okay. Object karon sa iyang present nga question. Sige, Mr. Moderator. Niuyo na siya lagi nga maayo ang gibuhat sa Ginoo. Kung nagisundan ako siya, kay maayo man ang gibuhat sa Ginoo, gisundan kag unang Timoteo 4:4-5. Maayo ang gibuhat sa Dios kung dawaton nimo kini uban ang pagpasalamat kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug pagampo ang pangutana. So pako nimo ni dili. Ikaw mo'y nisupak ana, kay wa ka kasabot sa imong gibasa. Kaya uyon ko nga ang Dios dunay ginluan, pero dili mananap, tawo mo'y ginluan. Naaba dinhi ang tanan nga gibuhat man sa Dios. Na ako, apil man ako. Dayon, iyon man din nga kung imo ning dawaton uban ang pagpasalamat gihinluan kini. Okay. Unsa may gihinluan? Okay, tubag. Ang hugaw o limpyo. Ang nahugawan mo'y ginluan. So sa ato pa mabasa man diha gihinluan o yon ka nga Tubag. gihinluan. Ang nahugawan, Ang nahugawan. lagi. I have 1 minute to clarify lagi. Uyon lagi ko nga ang nahugawan gihinluan kinsay nahugawan kadtong mga tao ba nga sama ni musika og baboy gihinluan ang taka sa Dios ay napagkaon og hugaw. Kaya ang ginluan sa Dios ang tawo dili ang mananap. Okay. Sa pag-ingon nimo nga ang nahugawan gihinluan nagsulti hag tinuod o namakak. Ang nagsulti og tinuod ako ikaw mao'y namakak.
Sa imong pagsulti tinuod wa gyud ka mamakak nga Wala ang lagi ko mamakak. gihinluan, Kaya ang ginuan hugaw sa mo'y Dios, gihinluan. ang nahugawan. Lahi man ang hugaw ug nahugawan, ang hugaw, hugaw yun na. Ang nahugawan, hinlo na siya, pero nahugawan lang. Sumala dinhi sa akong gibasa kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Ug Okay. mukaon mig baboy Oh. by virtue of creation nga maayo. Magampo mi sumala sa gibasa gihinluan naman pinaagi sa pulong sa pagampo. So pagkadili. Objection, Mr. Moderator. Wagi baboy anang teksto nga imong gibasa, imura na gidungagan. Ayaw dungagi. Wagi na mag-iskot og baboy. Pero kung kaong kang baboy, membro ka sa sunog, Isaiah 66, kinisingag 2:17. Ayaw dungagi ang bersikulo kay ang bersikulo, walay baboy nga imong kaunon ug imong pasalamatan. Ang gisgutan diha ang maayo lang. Katong maayo nga gitugot sa Ginoo, dili katong maayo nga hugaw. Mitubag ka na kaganina nga maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Dayon ang baboy kinsa ba din nagbuhat? Tubag, maayo lagi ang gihimo sa Dios, pero ayaw sabta nga diha sa maayo nga gihimo sa Dios, wala nay hugaw. Kay ngano man, hugaw og dili, dunay purpose ang Dios nganong iya nang gihimo, maunang maayo. Pero para nimo, nara nimo mukaon ka o magpasunog ka. Kay giangko naman nimo nga ang baboy binuhat sa Ginoo, ang binuhat sa Ginoo maayo. Kung ang binuhat sa Ginoo nga maayo, imo ning pasalamatan matud sa Biblia kay gihinluan naman kini pinaagi sa pulong sa pagampo. So makon ba nimo nga bersikulo? Tubag, supak lagi ko nimo kay ngano man diha sa maayo nga ipakaon kay sabot man gud nimo basta maayo, apilo nimo ang baboy nga ipakaon. Diha sa tanang maayo og ipakaon, way labot ang baboy kay ang baboy dito nabutang sa dili ipakaon og dulumtanan. Og mukaon kag dulumtanan, Isaiah 66, 15:17, magpasunog ka, sunugon gyud ka. Munang undangin na. Okay. So kay miuyon ka naman nga kon pasalamatan nimo ang butang maayo nga gihimo sa Ginoo, gihinluan na kini. Okay. Pinaagi sa pagpasalamat. Kadto bang imong pagyo nagihinluan nagsulti ang tinuod ato Okay. na makag. Ang butang maayo nako kay nangutana man kanako, ang butang maayo nako og pasalamatan kadtong hinlo dili ang hugaw. Naunsa naman akong katbang oy. Ang butang nga maayo para nako kay nangutana man kanako kadtong baka, kandi mo toy pagkaon. Ayaw pila ng baboy, tiki, toko, buaya kay butang na nga dulumtanan og dili ipakaon, di na makaayo nimo. Unsa may mabasa dinhi sa unang Timoteo ang tanan o ang hinlo ra Okay. gisgutan. Tanan nga hinlo. Naabay mabasa rin ka nga hinlo? Tanan nga hinlo kay pagkaon Basaha daw. isutan niya. Mr. Moderator. Objection, Mr. Kung Moderator. mabasa ba nimo diha sa unang Timoteo 4:4 nga ang tanan nga hinlo nga maayo? Ang unang Kay Timoteo. niingon mabasa ang tanan Okay. hinlo. Tiwasaw basa padulong sa 3. Nagisgot Okay, nagpagkaon. Bro, stop. Once nga na mo object, please stop. Okay? So, ang objection ni Brad Paul, mabasa ba diha nga ang tanan diha sa unang Timoteo 4, ang tanang gihinluan ang maayo ra. So, ni nangutana si Brad Paul ani base sa imuhang gitubag, base sa unang Timoteo 4:4, mabasa ba diha nga gihinluan na ang gihinluan na riya ang tanan rang maayo. Nagisgot man ko ng bersikulo Mr. Moderator 4:1 ngagtos 4 So, sa og counter. pagkaon. So, sa may Ang counter pagkaon diha, ang pagkaon gani kung magisgot kag pagkaon sa Bible concept, ang pagkaon kadto tong hinlo, way labot baboy diha, Mr. Moderator. So please revise your question, Brad Paul. Miuyon Wala na siya, magisgot Mr. baboy. Moderator, nga ang mga mananap gibuhat sa Ginoo nga maayo. Dayon ako siyang gisundan sa unang Timoteo 4:4 nga maayo ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Mingon man siya nga ang maayo lang daw din kadto lang mga limpyo. Unsa may mabasa din Objection, objection, Ingon Mr. din nga Moderator. specific lang kadto lang giingon Objection, sa objection, Leviticus Mr. nga maayo Moderator. o tanan nga gihimo sa Ginoo maayo. Objection. Mo lagi ni. Gibalit man ko niya Mr. Let me Moderator. clarify, nadunggan sa mga tao nga mitubag man kagadian Yes. tubag ka nga Yes. ang diha sa unang Timoteo 4:4 ang gihinluan diya kadto rang maayo. Mao tay gisundan ka ni Brad Paul. Okay. So you are obliged to answer his question. Okay, Mr. So, Moderator. please repeat ko sa maong pangutana dayon. Iklaro sad ang imong Okay. sa imong objection. Mr. Lot Chavez, unsaon man paghinlo sa butang hinlo na? Okay. Mo gatong nitubag ko nimo nga ang gihinluan kadtong nahugawan.
Ang baboy wa man na nahugawi, hugaw man gyud na Job 14:4, walay makakuha butang nga hugaw gikan na sa hinlo. Kay ngano man, gisiparit sa Dios daan ang hugaw ug ang hinlo. Naabay giingon diha sa bersikulo. I have 1 minute nagtan-aw ko sa oras. Gisiparit daan sa Dios ang hugaw ug ang hinlo. Mao na nga ang unang Timoteo imong gigamit, unsa to 2 Timoteo? Unang Timoteo 4, 1-4 nagisgot na og pagkaon. Bible concept ang pagkaon gani or kanon kadto nang baka, kanding kadtong gitugot. Ayaw i-insist diha ang baboy nga wa hisguti nga pagkaon. Hugaw na dulungtanan na. Isaiah 66 sunugon ka. Miangkon ka na gayna nga ang tanang butang gihimo sa Ginoo maayo ug miangkon ka nga ang baboy hinimo sa Ginoo. Mo nang gisundan ta ka atong giingon nimo kanina nga mabasa ba? Miyo man ka nga ang gisgutan diha ang mabasa diha kadto lang mga mananap nga limpyo. Apo tana, naghisgot ba diha og specific mananap nga limpyo naghisgot og tanang binuhat sa Ginoo. Kubag diha lagi sa tanang maayo nga gibuhat sa Dios. Kaya ang Dios may naghimo sa tanang mga mananap. Maayo na atubangan sa Dios pero naghimo siya balaod sa mga mananap nga ipakaon o dili ipakaon. Unya ang baboy, ang butiki, ang tuko, ang talukto o ang buaya na belongs mga mananap nga hugaw o dili ipakaon ngadtos katawhan sa Dios. Ambot ang katawhan baka ka sa Dios kay di man kapatudlo unsay hugaw ug unsay hinlo. Kay kinini ang Ezekiel 44:23 ang katawhan sa Dios tudloan man unsay hugaw unsay hinlo unya ikaw di man ka magpatudlo ana ra gid nimo ikaray mo desisyon ana. Time's up. Sa tanan no. So si Mr. Lo Chavez gipangutanan nako sa kaganina by virtue of creation kato bang mananap nga gisgutan mi-declare ba ang Ginoo nato nga hugaw o mi-declare nga maayo. So naglisod sa tubag pero ang klaro sa Biblia maugid ni atong babasa nga during sa creation wala gyud mag-declare ang Ginoo nga ang maong mananap hugaw. Mr. Lo Chavez akong pasahon kay wa man ganin mo tubag nga klaro sumala sa giingon sa balaang kasulatan. Kung sa may giingon din busa gibuhat sa Dios ang tanang matang sa makahayupan og mga ihalas nga mananap nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat og nalipay siya. Wa gyud miingon din sa creation nga naghimo siya mananap og miingon siya nga dunay hugaw sa iyang gibuhat. Miingon siya nga maayo ang iyang gibuhat. Dayon so wala gyud sa virtue of creation nga hugaw na sila. Ngani din sa Genesis, yaman tong gisgotan tong Genesis. Genesis kapitulo 9 bersikulo 1, yang gisgotan si Noah. Unsa may gisugo sa Dios sa unang bag-ong kaliwatan sa katawhan human sa luno. Mingon din mingon ang Dios, makakaon kamo sa tanang mananap og sa lunhawng mga tanom kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo usa lamang kabutang ang kinahanglan dili ninyo kanon o kini mao ang karne nga may dugo pa kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Unsang gisugo sa Ginoo kang Noah ang bag-ong katawhan human sa luno makakaon kamo sa tanang mananap. Nganong tanang mananap man? Kay sa virtue of creation, kanang mananapa maayo na ug wala mag-declare ang Ginoo sa iyang creation nga may hugaw siyang gibuhat. Usa, ang sugo sa Ginoo makakaon kamo sa tanang mananap. Unsa man la ang dili ipakaon, usa lang kabutang andi ninyo kanon ang karne nga may dugo. So sa ato pa sa virtue of creation, wala mag-declare ang Ginoo nga doon na siya'y hugaw mabinuhat. Mingon siya, maayo ang iyang gibuhat. O mingon siya kang Noah, ang bag-ong kaliwatan sa katawhan, makakaon kamo sa tanan, gawas lang sa usa, kabutang nga di ipakaon ang dugo. Karon, miadto siya sa Levitical law. Kanang iyang gibasa nga mga hugaw by virtue na of Levitical law og dili ta under ni ana nga law. Kami mangaon mi og baboy, mga unsa pa nga pagkaon by virtue of creation man. Nikaon ta ni ana kay gihimo na sa Ginoo nga maayo.
nagkauntan niya na by virtue of creation, not by virtue of Levitical law. Ang gihimo ni Mr. Lord Chavez, midritso man siya. Midritso siya sa Levitico. Kining Levitico, Mr. Lord Chavez, by virtue of Levitical law ne. Dili ni para nimo. Di ni para kang Noah. Wa man nimo basahag tarong siguro ning imong gipagbasa. For example, mabasahin tag isa ka verse. Wa gyud niya tarong nga og basa. Unsa may giingon din ang baboy bisan tuod pikas ang kuko niini, dili man kini mousap sa kinaon, busa hugaw kini alang kaninyo. Isa man ang kaninyo. Itug-an ba ni Mr. Chavez kung isa ng kaninyo? Wa niya itug-an ang kamatuoran. Morning magtudlo-tudlo sila Biblia, dili nila itug-an ang tibuok kamatuoran. Pero kita itug-an man nato ang tibuok kamatuoran. Kinsa man ning kaninyo? Apil ba si Mr. Lord Chavez ini? Akong basahon ang Biblia, di ko magpatakag. Apil-apil nga ako'y labot. 11:1-2. Unya ang Ginoo maingon kang Moises o karon, sultihi ang mga Israelita nga kining mosunod mo ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon o prosedayon dito sa mga pagkaon nga gibawal alang na kang kinsa. Kanang kaninyo alang nakakinsa, alang sa mga Israelita. Gitug-an ba ni Mr. Lord Chavez? Wala. Ba niya itug-an? Dugangan nato ning bersikuloha. Dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 14. Sa may giingon dinhi. Deuteronomio 14:2, kung naapil ba ini si Mr. Lord Chavez? Katawhan kamo nga balaan, iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios, gipili o gipanag-iya kamo sa Ginoo, og walay laing katawhan sa kalibutan nga gihimo niya sa ingon. Ayaw kamo pagkaon sa bisan unsang mananap nga hugaw. Sa tanang katawhan sa ibabaw sa naong sa yuta, pila ka katawhan ang gipili sa Ginoo? Usa ka katawhan, naging bang tanang katawhan? Wala. Klaro ang Biblia, kanang pulong mahugaw kini alang kaninyo, intended na sa Israel. Kana siya, ibawal according to the virtue of Levitical law. Dili na applied sa tanang. Ngani dinhi sa Amplified Bible sa matong mamasa. Aplikado ba kana sa tanan? Mark chapter 7 verse 18-19. And he said to them, then are you also unintelligent and dull and without understanding? Do you not discern and see that whatever goes into a man from the outside cannot make him unhallowed or unclean? Since it does not reach and enter his heart, but only his digestive tract, and so passes on into the place designed to receive waste. Thus he was making and declaring all foods clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Nabasa, Biblia referensya atong nabasa nga gipahayag na nga hinlo o giabulis ang Levitical law. He was making and declaring all foods clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Unsa may hinloan? Ingon sa hinloan daw, ang hinlo na. Ano hinloan man mo hinlo kay hinlo naman. Ang hinloan kadtong hugaw. Dayon iyang gibasa kaganina ang Episodio 12. Wa gyud in taon nga ilahos ang bersikulo 15. Nibasa kag 2:12 do. Bisa na sa record og 19. Nganong imo man kay labyan ng 17. Miingon ka nga ang hintel gisumpay na sa mga Hudiyo. Nan giunsa man unsa man nahitabo sa balaod, gihimo niyang, it is versikulo 14 ta,
Kay si Kristo gayud mao ang pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, paminaw Mr. Lot Chavez, giguba niya ang paril nga nagbingkil nga nagulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang makasuguan ug ang makalagdaan niini gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo nga usa na ka bag-ong katawhan sa ingon makab-ot ang pakigdait. So unsay nahitabo, giguba niya ang paril nga nagulang. Ang distinction kay kanang Levitical law mao na ang paghatag sa ginog distinction between sa Israel ngadto sa silingan nga mga nasod. Mao nang kanang pagkaon nga imong gipanglitok, hugaw na by virtue of Levitical law, dili siya hugaw by virtue of creation. Kay maayo man ang tanang gibuhat sa Ginoo, miangkon ka naman nga maayo. Mo bitaw nga gidasunan ko ikaw dinhi sa unang Timoteo. Miangkon na siya nga ang baboy binuhat sa Ginoo, o by virtue of creation maayo na. Kung dawato na nimo uban ang pagpasalamat, versikulo 5, gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Mo nang magampo ta sa dihang mga unta, kini siguro sila mangaon og baboy di magampo. Mr. Lot Chavez, pagampo mo kumukaon og baboy. Ang among pagkaon sa baboy, gikaon na mo ang nilutong baboy by virtue of creation, not by virtue of Levitical law. Kamo, ni kaon, di ko na mumukaon. Kay naa sa Levitical law, pautan apil, dahil mo diha. O mo'y apil diha. I-prove sa din nga apil mo. Maapil-apil ka o kay labot. So, dili ko mo ingon nga ako, mukaon ko baboy, dili by virtue of Levitical law. No, kay dili ko under sa Levitical law. And according sa word sa Ginoo, gihinluan pinaagi sa iyang pulong. O kung sa may giingon sa iyang pulong, thus he was making and declaring all foods clean, that is, abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Kung moingon kag ang baboy dili pagkaon, ang inyong mga sabadista hingaon maganig baboy. Sa may gingon din sa mga Sabbath conference, ang mga sabadista, nagtupad sila sa pagpanglingkod sa pagkaon og sud-ang baboy. Kung sila ni Ellen G. White nagkaon sa baboy by virtue of creation, wa sila isa. Nga wa may isa. Kaysa creation, maayo man naghihimo sa Ginoo. Ang mga Israelita, kung mukaon sila baboy, under man sila sa virtue of the Levitical law, motong Isaias, manubag sila sa Ginoo. Wa man tasugua. Under the eka sa kung maghimog balao day ang India nga di ipakaon ng baka. Moapil da eka nga Pilipino man ka. Sa taga India, bawal mo ka og baka kay bawal na sa ilang balaod by virtue of Indian law, bawal ang pagkaon og baka. Pero kung mukaon ko baka sa Pilipinas, dili man ko under sa Indian law, anong panaguton man ko ni mana. Ngunang pagtarong in taon mo basa-basa Biblia, sabta ninyo ang context, dahil nibasa para ba siya sa ining gipadayag 18 nga naa ko no langgam nga hugaw, mananap nga mahugaw. Mr. Lot Chavez, pag-study og apocalyptic, simbolik pa na. Kanang langgam na dili man langgam nga literal. Ang langgam referado ng tao. Asa mabasa? Isaiah 46:11. Si Cyrus gitawag siya langgam nga mandarakit. Gitawag siya banog nga mosakdop mo dakit. So ang langgam referado ng tao, simbolik man na. Ayaw ko basahin Revelation kasi simbolik na. Ang tanang hayop diha referado simbolikal. Si Kristo leon sa tribo ni Juda. Si Kristo ang karnero.
kanang upat ka buhing binuhat sa langit ang naong baka na naong sa agila. Mga simbolik man na. Kanang beast diha, mananap nga pintas. Simbolik man na siya. Simbolik na siya. Kana siya nga mga mananap, dili na siya literal nga mananap. Kay kita, in virtue of creation, hinlo na siya. Manong ipangutana bitaw taga by virtue of creation, declare pa Ginoo nga hugaw, wala man kaka-prove. Klaro man, ako gibasa, nga nakita sa Dios ug miingon siya maayo. Naday maayo nga hugaw. Anong iyang manggipakaon dito sa Genesis 9:1-3? Makakaon ka mo sa tanang matang sa mananap. Anong ipakaon man sa Ginoo? Kay by virtue of creation, wala pa man ang Levitical law gihatag. Gihatag ng Levitical law panahon ni Moses. So dili pa to under ang mga tao before kang Moses, pwede to silang mukaog mananapisan unsa usa lang kabutang ang dili nila kanon matod sa Biblia ang karne nga may dugo. Pero the rest ang tanang mga hayo pwede kanon ngano man by virtue of creation maayo ang gihimo sa Ginoo ug wa gyud nimo maguba nga kamatuoran nga ni-declare ang Ginoo nga may hugaw. Dito na mi-declare sa Levitical law nga may hugaw. Paghatag og distinction sa Israel ug sa mga Hudiyo. Pero sa Episo sa dehang gihiusa na ang Hintil ug ang Israel gibungkag ng distinction. Time's up. Ipangutana. Okay, daghang salamat sa atong pagbabarog sa atong igsoon ato sa gikan kini sa affirmative side ngadto sa negative side sulod sa 10 minutos. Timer start now. Okay, daghan kayong salamat, Mr. Moderator. Ang tema, Brad Paul Lalima, pamatud-an ako nga ang mga mahugaw, nga mga mananap sa daang tugon, hugaw gihapon sa bag-ong tugon, sumala sa Biblia o mga referensya. Imo ning gisupak ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa. Gisupak nako by virtue of creation. Objection, Mr. Moderator. Objection. Gisupak ka na, gitupak ka. Okay, objection, Mr. Moderator. Object man ko. Wa ko mangutana of by virtue sa creation. Mr. Ang Bayaw akong tubot objection, kategorikal. Objection, wa man ko na estima nato ng by virtue of creation. Rason ra na nimo. Dinhi ko sa tema, Mr. Moderator. Katong by virtue of creation, rason to niya. Wa to sa akong tema. Mao na nga nangutana ko niya nga gisupak ba niya ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa. So, Brad Paul, sa isiyaman ang affirmative side. So, you are obliged to answer his question. Dili to kategorikal ha. Ang akong tubag mao ni. Sopa ko nga kanang mamananap nga giisgutan by virtue of creation hinlo na, but by virtue of Levitical law. Mo na imo gi-prove. Objection, So Mr. dili Moderator. siya hugaw Objection. for the first place. Okay. Kung akong mabasa nga Kung anong hugaw, tubag sa yung pangutana. mo lagi ni ang akong tema pamatud-an man ako nga ang mga mahugaw mananap sa daan. Hugaw sa bag-o wa ko magpamatuod diha og by virtue of creation. Ang akong pangutana mauni, gisupak ba nimo kay mabasa nako o gisupak nimo kay di mabasa? Gisupak lagi ta ka kay ang atong tema daang tugon ang Genesis 1 by creation naa na sa daang tugon. Giunhan ta ka kanang imong giingon nga mananap dili na hugaw by virtue of creation but by virtue of Levitical law nga wa kay apel hugaw na. Okay, sunod Sabot pangutana. ka. Okay, So gisupak nimo sa daang tugon. Pero kung mabasa na ko sa bagong tugon nga dunay hugaw mananap, di na nimo supakon. Pero sabtang imong gibasa Objection, ng objection, Apocalyptic Mr. Moderator. Ayaw ko to bagasabta. Ako'y nangutana nimo, ikaw mo imo sabot ron. Kaya ako may nangutana. Okay, sige. Mo ni akong pangutana, Mr. Moderator, gisupak niya by virtue of creation dito sa daang tugon. Karon, kung mabasa na ako nga dunay hugaw mananap sa bagong tugon, di na ba niya supakon? Kaya mo man ay among tema. Tubag. Unang Timoteo 4:4 maayo ang Objection, tanang objection, gibuhat sa Mr. Ginoo. Objection. Ito ba ka? Objection, Mr. Moderator. Ayaw karatol, Brad Paul. Calm down ba? Kalma lang, kalma lang. Muna akong pangutana. Ang tema nimo, matod ba nimo, gisundan na gyud ta ka, nga gisupak nimo kay by virtue of creation sa Old Testament. Muna gigawas nimo sumpa ba? Karon, kung mabasa na ako, nga dunay mahugaw mananap sa bag-ong tugon, dili na ba nimo supakon? Gisupak kanita ka kaysa Marcos 7 versikulo
19 nag-ingon, he was making and declaring all foods clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Bisan pababasa ni mga hugaw, giabolish naman ng Levitical law. Mao nang sa unang Timoteo 4:4, gihinluan sumala Objection, sa objection, Diyos Mr. o Moderator. sa pag-ampo. Wa lagi ko mangutana diha sa Marcos 7, Mr. Moderator. Clarification lang sa akong pangutana. Ang imong gipangutana ganina kung imo bang mabasa. Kay ani man gud, Mr. Moderator. Ang imong lento nga nay nga pangutana ganina kung mabasa nimo sa bag-ong kasabutan supakon ba nimo imong pangutana Brad Paul. Kay ani man Ang gud, Mr. tubag ni Moderator. Brad Paul supak siya. So Okay. natubag na nya huwat na lamang mahuman siya kana may 1 minute. Okay. So kung mahuman siya then proceed nila kasi pangutana kay natubag naman to nga iyang gisupak. Okay. Babalik ko na ako, Mr. Moderator, ha? Miingon si Brad Paul, bago pa lang, migawas siyang baba, nga supak siya tungod kay by virtue of creation sa Old Testament lang. Ya nga kung tima nagpamatuod man kung ang hugaw mananap sa Old, hugaw gyapon sa bag-o, karon kung mabasa na ako sa bag-ong tugon, nga doon nagyapoy mga mahugaw mananap, supakon pa ba nimo o dili na? By virtue of Levitical law na. Okay. But according sa akong giprove, ang Levitical law gi-abolish na. Mo nang kumukaon na ka nang mananap maghihimo sa Ginoo nga maayo, kung mag-ampo ka gihinluan na. So di nahugaw. So, Okay. Kung ako laging mabasa nga dunay hugaw, wala lagi problema nang naay mabasa lagi ka sa Levitical law hugaw na. amo lagi. Kung ako mabasa sa bagong Kung tugon, magpasupak ka na mani. nga by virtue of Levitical law na ay hugaw. Okay. But ang Levitical law gi-abolish na according to the word Sa ato sa pa, wala Mark hugaw. 7:19. Gihinluan naman. Amo gi. Human sa paghinlo, pagpulong asa sa man iyong mabasa pag-ampo. nga ginluan. Ibasa na gani kagayon. Basa. Basa gani. Hatagan ka, Wala start ka na. wala ka paminaw. Naminaw ko ako lang klaruhon. Maayo ang tanan nga gibuhat sa Dios. Miangkon sa kinang ang baboy maayo. Kung dawato nimo kini uban ang pagpasalamat kay gihinluan kini. Okay. Pinaagi sa pulong sa Dios. Unsa may giyon sa pulong sa Dios? 7:19 sa Marcos. He abolished the Levitical law. Okay. O ka nang mag-ampo lagi mo mga unong baboy. By virtue of creation, kan anak ninyo, kaya di mo Levitical law ang atong under man sa Levitical, i-abolish naman, na mabasa naghinluan. O sa may laban ni maghinluan naman ang imong giingon nga hugaw. Okay, sunod pangutana. Imong gigamit diha karon nga maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Karon akong pangutana, mabasa ba nimo diha sa kinini ang unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy maayo o gihinluan sa Dios? Mabasa ba diha? Miangko na kang ang baboy binuhat sa Ginoo maayo. Objection, Mr. Kung dawato Moderator. na nimo Objection, maayo, objection, Mr. gihinluan Moderator. na sa pulong sa Ginoo. Objection, Mr. Pangita Moderator. pag- Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection? Ang akong pangutana, ako na siyang gisundan. Kay gi-insist man gud niya diya sa unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy kuno maayo. Akong pangutana, mabasa ba diha sa unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy maayo og ipakaon sa Dios? Ang iyang Mabasa pangutana diha? Paul, mabasa ba diha ang baboy maayo og ipakaon? Mabasa kay diingon dili ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. O, lagi. Gawas ko mo yung kagang baboy di binuhat sa Ginoo kay di mabasa. Okay. Nausa pa kay tawag nga ang giangkon ka man ang Okay. tanan nga gibuhat sa Ginoo laki pang baboy. Kung imo nang dawaton uban ang pagpasalamat, gihinluan na sa pulong sa Ginoo. Okay. City 19 sa Marcos og sa pag-ampo. Suwa na ihugaw kay hinlo naman. Sa ato pa mabasa lagi ana ang word Mabasa baboy. lagi. Okay, Tanan mabasa na sa to Ginoo. moderator. Mr. Moderator, iyang giangkon nga mabasa ang baboy anang bersikulo ha. Atong ipabasa mi sa Mr. Moderator. No need naman ang pasok giangkon ka naman ang tanang gibuhat sa sumaayo o ang baboy Okay. gibuhat sa Ginoo. Nanabasa Sa ato naman pa, nato. pag hinlo diha, wa na'y mabasa nga ang baboy hugaw. Tanan, apil ang baboy katong tiki nimo ingon nimo. Okay. Toko, apil na So to. di na mabasa nga ang baboy hugaw. Tanan lagi nga binuhat Okay. sa Ginoo nga maayo. Okay, karon kung mabasa na ko Gawas ko mo ingon ka nga ang tiki dili binuhat sa Ginoo Okay, baboy di Mr. binuhat. Moderator mao ni. Okay, nadungog ninyo ha. Excuse me gamay kanang. Asa may gamit ani atong rules nga 1 minute nga tubag o 1 minute pangutana paspasa man kadto mo diha. Hala kanang araw maglami mo ato sundo ni. Patiwasa laman bro, patiwasa laman kay ganina ni patiwas man po ka na may itong timer di ba bro? Na termi ko ingnan niya nga 1 minute brad para nindot ang timer nako kay texulti gyud. So ato patiwas tubag bro niya na may 1 minute yung pangutana niya, imong pangutana 1 minute po, niyan tubag 1 minute. Sundon naman ato ni para mahanay ba? Para maklaro gis mga tao. Okay. Please repeat your question. Okay, balik ko na ko Mr. Moderator.
Bago pa lang ipagawa siyang baba, sumala siyang gigamit, wala na kunoy hugaw. Unya iya pang gipuno-punuan ang bersikulo og baboy. Ako siyang gisundan, Mr. Moderator, nga doon na ba'y baboy diha mabasa. Matod niya, wala na lagi kay hinlo na. Karon, kung mabasa lagi nako nga ang baboy hugaw lang gihapon, human hinlo eh. Ang tubag rin ako, Mr. Chavez, paminaw. Ang mabasa nato di ang tanan nga gibuhat sa Dios. Mao lagi. Kung moingon ka nga ang baboy di binuhat sa Ginoo, wa mapil din eh. Pero accept ka naman nga ang baboy binuhat sa Ginoo, di maayo. Niyo kay nga maayo kagay na. So kay maayo man kung imo nang dawaton, kung sa pagdawat pagkaon, gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios o sa pagampo. Gihinluan, so tapos na gyud ang tema. Kang iya hugaw man, gihinluan naman dire. Mao lagi. Ipangutana lagi ta ka nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga ang baboy hugaw? Sa by virtue of Levitical Objection, law, Mr. Moderator, by objection. virtue of Levitical law, bisan basahon ani mo nga hugaw, Objection, Mr. Moderator. by virtue man ang ako sa creation, dili man na siya hugaw. Objection, For the Mr. first Moderator. Okay, what is your Nangutana lagi ko objection? nimo nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga hugaw? Wala ko mangutana og by virtue of his creation, Mr. Moderator. Muni ang akong pangutana. Kay hinlo naman di ay, wala na'y mabasa nga hugaw. Baboy. Ang baboy. Tara. Please answer the poll. Kung ang imong basahon gipadayag 18:2, Okay. apocalyptic na, symbolic na. Okay, dili. So dili na absolutely true. Dili So ko mubasa. akong tubag maone. Kanang imong giingom mabasa nimo diha nga hugaw, bisan pahuman na diri gihisgot nga dawaton nimo nga hinluan. Nagpabilin gihapon nga wa maguba ang kamatuoran. Nga ang tanan nga gihimo sa Ginoo maayo kung dawaton na nimo bisan karon by virtue of creation, pasalamatan na nimo sa Ginoo, hinlo na siya. Okay, asa mabasa nga ang baboy o mahugaw mga mananap pasalamatan sa Dios mo hinlo siya. Kini, gibasa nako. Okay, basaha ha? Basahan ako. Nga ang mga mahugaw mananap, wa man na magisugot og mahugaw mananap, Oy, mura magipunan. unsa man ang hinluan Okay. hugaw, unsa man Okay. hinluan nato, ang limpyo. Objection. Unsa man Objection, Mr. Moderator. mupalo Okay. ka sa logic. Objection lagi, Mr. Moderator. Akong balikan siya kaganina, Mr. Moderator. Nga mabasa ba diha nga ang baboy, mga mahugaw mananap, ampuan, nga mahinlo na siya. Mabasa lagi. O ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo, miangkon ka naman baboy binuhat sa Ginoo, gawas og mayon ka nga dili ni binuhat, Okay. kay di ni maapil. Gihinluan kini sa pulong sa Dios ug ang pagampo. Unsa man hinluan nimo ang limpyo? Okay. Unsa man Sunod pangutana. Matod nimo nga ang baboy maayo. Maayo siya kay ipakaon sa Dios o maayo siya kay dili ipakaon sa Dios? maayo na siya kung imong dawaton uban ang Objection, Mr. pagpasalamat kay Moderator. nahinluan Objection, Mr. ka na Moderator. sa pulong Objection. sa Dios ug sa Objection. pagampo. Wa ko mangutanag pasalamat, gisundan ti ka. Ang baboy ba maayo kay ipakaon sa Dios? With your all Maayo respect, kay dili ipakaon. Brad Pro Chavez, gitubag na niya nga maayo. So, Maayo lagi ang akong why we need to object nga Oh. gitubag naman ang iyong pangutana nga maayo? Nitubag sa Then Mr. he Moderator qualify- sa dili na ko pangutana. Moderator's time, please. Quiet. Gitubag niya ang imong pangutana nga maayo. Then he qualify. Then, asa may objection pa ni mo na? Okay, mo ni Ayaw, akong pangutana. ayaw, no. Ang imong style sa pag-object is not actually valid. Why? Nitubag siya og maayo. Then he qualifies. Na rule na to, naari daw, 1 minute qualification sa rule number 4. So ayaw i-interrupt ang iyang pag-qualify kay gitubag ang imuhang pangutana nga maayo. So gitubag naman to, so na-asset right nga mo qualify bro. So ayaw Okay. so object ka nagtubag kay nagitubag naman to. So ang imong objection is not granted. Proceed the poll. Okay. So ako nang gitubag no nga maayo man na by virtue of creation sa Genesis 9:1-3 may ano Ginoo makakaon kamo sa tanang mananap o sa lang gyud ani inyo pwedeng kanon ang karne nga may dugo. So apil naman na unsa man Okay. na baboy mananap na o langgam. Okay, sunod Mananap pangutana. na. Sunod pangutana. Use your common sense. Sunod pangutana. Miingon ka kaganina nga ang gitudluan sa pagkaon o sa pagdili sa mga mahugaw mananap ang Israel ra. Ningon ka kaganina. Karon pangutana. Nagingon man niya ang inyong pare, oh. Na, oh. 12 ka pare. Ingon dire, oh.
we have to be well prepared so we can appreciate the values and virtues of God. We ang word nga gigamit, ingon dire. Culture and social norms in the time of Jesus and until now, look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Pangutana, kinsa may bakako ninyo, ikaw ang inyong pare. Sabta na. Okay, objection, Mr. Moderator, objection. Objection. By virtue of Leviticus law na. By virtue of God's Objection. creation. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection, Barak? Ang iyang tubag, sabta na. Ang akong pangutana, mauniningon magud siya ka kanina. Brad Carlo, hilom lang ka diha. Kay linya lang o gusto ka, ha? Linya lang. Proceed. Okay? Ngayon dire ang ilang libro, Mr. Moderator, we have to be prepared so we can appreciate the values and virtues of God. Ingon dire, culture and social norms in the time of Jesus and until now, look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Ang pangutana maune, niingon ka kaganina nga ang Hudiyo ra maoy gidid-an sa mga mahugawng mananap karon, kinsa may nagsulti ninyo sa tinuod, ikaw o ang inyong pare, kinsa na makak ninyong duha? Pertigo na kasakto, brother. Pag imo lang pagsabot o masakto. Kay kana by virtue na of Levitical law. Okay. Not by virtue of God's creation. Makakaon kita tang matang sa mananap 9:1 hangtod sa 3 Okay. sa Hineses. Okay. So, Unang pangutana. Timoteo 4:4-5 maayo ang tanang gibuhat Okay. sa Ginoo. So kanang imo sabta na ang konteksto na kay amo na libro na inyo. Mo lagi. So pangutana. So, pangutana. Giangko na nimo nga sakto ni, pero imong gidungagan by virtue of Levitical law. Basaha ko no diha bi og na by word by virtue of Levitical law kay kung wala namaka ka. Namaka Ako ka. dili ko obligado mo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Nga libro ngano man. Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection. Okay, Kaya ningon Barak. siya nga by virtue of Levitical law. Oh. Akong ipabasa nimo kung doon na by word diha nga by virtue of Levitical law ang gisulti sa pare ninyo. 12 ka buong pare nagsulti ana. Kay kung walay word nga by virtue of Levitical law, buti pasabot nga atubangan sa daghang mga tao na makaksipula 5. Basa, Mr. Moderator. Kay stop the clock man. Ipabasa, Mr. Moderator. Kay gisupak niya. Kay natong lagi. Objection, Mr. Moderator. Ang debate dili ikahon ni muda sa Ursulang ka page. Objection, objection. Bible ang reference man eh. Objection. Na-proibahan man ako sa Objection. Bible nga ang Objection. tanang mananap ipakaon. Dayon kung imo ning ampuan, gihinluan kini. Dili man amo contradict Okay. sa akong gibasa nga gihinluan. Counter objection ko, Mr. Wa Moderator. pa man diha ampu eh. Okay. Counter objection. Kana nga mananap pag-ingon nimo nga hugaw, intindi na sa Levitical law. Objection, Mr. Moderator. Na by virtue of Okay. God's creation. Counter Kung objection imo ko. nang ampuan na, mahinlo na sa Counter pulong objection sa ko, iyong Mr. ampu. Moderator. Isa. Kining imuhang pag tubag Paul, unsa man Paul? Nagtubag ka or ni-counter ka sa iyang objection? Ni-object ko sa iyang pamahayag kay ikahon man ko niya diha. Oo, mo Dili, na. dili man na mo ang interpretation sa simbahan. Isa ra man na ka point og diha ang bot ipasabutan Okay. nga libro. Dili man na by virtue of Babitso man nahibalo man Counter na objection by ko, virtue Mr. na Moderator. of Levitical law. Bisan di Counter man na objection. nimo basahon Mr. Lord Chavez, by virtue of Levitical law, ang bot ipasabot ana. Counter objection. Unclean yun na dito. Gisupak ba dito ka nga hugaw na sa Levitical law? Pareha mi ni anang Objection, mga pare. objection, Pero objection. ang akong giprove nimo by virtue Sa ito of palihoyo na creation, ka sa gisultis yung pare nga hugaw giday na. Isa. Counter pa ka. O, counter, Mr. Moderator. Namutana naman nun ka. Okay, Mr. Moderator. Mao mo ni. What's ba? Grabe, ano kay ka ng super ko na. Ano bro, ni ka mo counter mo ka. Yes. Once ka mo counter objection ka, dili ka intended nga mangutana. Wa pa maka counter. So ang imo ha ani, wa pa mo ko mag-ruling ani. So ang imo ani bro, unsa may imong counter? Ayo pag-ask the question. Unsa man imong counter? Okay, mao ni sa objection? Mr. Moderator. Nangutana ko niya ba kaganina nga kinsay baka ko ninyong duha kay nag-ingon mangguga nga ang mga Hudi ray gitudloan, mga Hudiyo ray gitudloan sa mga mahugaw mananap. Unya kay ang ilang pari inyong pari 12 ka buok nag-ingon man ni nga ang baboy iro hugaw hangtod karon. Unya Ato kuno. nangutana ko niya Mr. Moderator nga kinsay baka ko ninyong duha. Yan ingon siya nga by virtue of Levitical law. Mabasa ba niya ang word Levitical law?
Ang iya, Brad Paul, okay, tumaga, Brad Paul. Ang iya Kaya kung dili mabasa ang word Levitical law, ikaw mo inamakak, dili ang inyong pare. Iyang gigamit ni Brad Paul nga, okay, rolling. Iyang gigamit ni as, tawag na to, o premise. Yes, Mr. Moderator. First premise niya, gibasa niya, nining maong libro Mahandok nga. mo siya tangkalong niya. Ato ning, tanawon sa ning libro ha, ayang gingon Brad Ralph nga, pila to Brad, dunay 12 ka pare. Dusi ka pare. Sikat anang pariat, pati tanawa. Ato ipatanaw kay tayo man eh. O gani, tanawa na yung pare niya, 12 ka buok na. Author ni or Author o writer. Bo Sanchez malagre. Tanawa ka, uban na ninyo Bu Sanchez, unsam din na diya. Sige. So ang imong pangutana, ang Iglesia nila? pangutana Brad Paul, nga diri Brad Paul, gingon man diri nga, look down dogs and pigs. So they are both considered unclean. So Brad Paul, ang iyang pangutana Brad Paul, kinsa man kuno ang tuhuan? Or nasayop ba, ikaw ba? Or kining maong libro? So mao tayo ang lituman Okay. ng pangutana. Sige, Brad Ralph, proceed sa Okay, pangutana. mao ni Mr. Moderator. Ni uyon lagi siya nga hugaw ko no, pero sa Levitical law. Mabasa ba din higa ang inyong pare, nag-refer nga ang baboy, iro, hugaw mga mananap, diha sa Levitical law. Mabasa ba din higa mo man akong gigamit? Mabasa diha o dili? Ang tubag, ang among standing mo. Objection, Mr. Moderator. Ayaw ko ikahon ang nga libro. Objection. Ang among tubag maune. Objection. By virtue na of Levitical law. Objection, Mr. Moderator. By virtue na of Levitical law nga hugaw gyud na sa Levitical law. Wa bitaw takasupaka nga dito sa Levitical law hugaw na by virtue of Levitical law. But by virtue of creation, dili na siya hugaw. Ngano man, mabasa siya sa unang Timoteo 4:4. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Mo man nasa ko Moderator. sa tubag. O, nag-object naman ko. Ganina naman ka. Okay, maulagi niya akong pangutana, Mr. Moderator. Okay. Niingon lagi ko niya kaganina nga kinsay na makak ninyong duha, kay inyong pare nagsulti man nga ang baboy, ang iro, hugaw mga mananap sa panahon ni Kristo hangtod karon. Unya karon niingon man ka nga ang Israel ray tudluan, unya gihinluan na nya nagsulti man inyong pare bag-o man lang ning libruhan inyo man ha. Karon kinsay na makak ninyong duha? 2019 ni gisuwat 2020. Karon kinsa may na makak ninyong duha inyong pare, 12 ka buok o ikaw? Okay, Brad Paul. Kumbaga. Ang tubag mo ni wa gyud ko mamakak ngano man nakaalain ko sa Biblia nga kana nga pagdili Levitical law na. So wa ko isupak ana kay nakahibalo may standing sa Levitical law na nga balaod. Sa Levitical law, even ang mga Hudiyo ron, di man sila mukaon. Kay hugaw nila hang turo, kay under sila sa Levitical law. Kana mang God Mr. Chavez nga context na sa Levitical law. Objection, Mr. Kaya kung Moderator. amo pa na official nga doctrine, di may mga umaboy o iro ron. Sunod pangutana. Oo. Brad Ralph, iyan ang gitubag kanina ang imong pangutana. So, huwata ang maong 1 minute nga 1 makatubag minute siya. na, Mr. Moderator. Like, wa gid mo 1 minute, bro. 1 minute na. Oh. Human siya, bro. Ay lang si object eh. Basta gani ang imuhang pangutana natubag sa in the first sentence, ayaw na i-object pa tong iyang mga qualification. Kay he have the right. Okay? So, last one question and one answer. Amo lagi. Sa ato pa ang inyong pare maoy na makak, ikaw na mo'y nasakto. Wa ko mamakak, wa po na makakakumpare kay nakasabot ko ana nga libro in the context na sa Jewish culture. Gibasa bitaw ni mo diha, until now ang Jewish culture nag-follow sa Levitical law. Pero kami ang among standing as Catholic, mukaon mi og baboy by virtue of creation. Tas magampo me kay matod sa unang Timoteo 4:4-5 gihinluan na kini sa pagampo. So kana nabasa bitaw culture na sa mga Hudiyo. Ang norm sa mga Hudiyo, kung imo nang sabton nga libro, ang norm sa mga Hudiyo, kinaiyan nila ba ang ilang kultura nga hangtod ron, until now, hugaw na kanang dogs o pigs. Kay kung mauna nga among official teaching, di unta po ni mga onon, kay until now man ka-unclean na. Ni kaon Okay, mitbaboy so by naman na. virtue of creation. Okay, time's up. At hatagan sa masipag. Ato makita si Brad Lo Chavez nga out of context yun ang iyang mga argumento preferensya. Kana magod nga libro, Norms of Culture na sa mga Hudiyo, even until now dito ko sa Israel, yes, duha ko si Mana dito, mogod nang ilang until now, hugaw ng pigs and dogs.
So dili na mao kay nakabasa lang ka until now. Imo na din ipahit nimo sa amo nga mao na among posisyon. Dili na official teaching namo kay amo mukaon mig baboy kana ingon nimo nga mga gibawal by virtue man of creation. Kapag create sa Ginoo sa tanang mananap, bakit siya maingon nga og nakita sa Dios nga may hugaw, nakita sa Dios nga maayo. Morning kaming mga Katoliko, dili mi underan ng Levitical law. So kanang imong gibasa katapusan nga libro, sabta na kay amo man nga libro nagkami nahibaluan na. So ako kang gipangutana kaganina, nangita gyud kag bersikulo nga mabasa ba gyud nga baboy. Pero nahibuong ko nimo nga mitubag ka naman nga ang baboy binuhat sa Ginoo. Ang tanan nga gibuhat sa Dios nga maayo. By virtue of creation, maayo ang tanan gibuhat sa Ginoo. Kung dawato nimo kini uban ang pagpasalamat, kay gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Unsa man ang gihinluan? Ang limpyo ang hugaw. Gilimpyuhan ang hugaw. Hugaw ni para sa Levitical law. O sumala din sa pulong ni Kristo, din sa Marcos Kapitulo 7, pulong man ni Kristo sa may giingon. Since it does not reach and enter his heart, but only his digestive tract, and so passes on into the place designed to receive waste. Ang mosul sa atong baba, ato raning ikakalibang. Kung sa may giingon ni Jesus, walay hugaw nga makasulod sa imong baba. He was making and declaring all foods ceremonially clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. So kanang Levitical law sa Israel na, dayon kung ikaw Israelita, mahimo kang Kristiyanos, maipon ka na sa katawan sa Ginoo, matod sa Episo Kapitulo 2, 14 hangtod sa 15, 17, nga aron mahiusa tong Israel o Hudiyo, gibungkag ang parel nga nag-ulang. Kay kana manggod nga distinction, lakip ng Levitical law, mao na ang nakapasiparate sa Hudiyo ug mga Hintel. Gibungkag na nga balaod. So mao na nga kay giabulis naman nga balaod, dili na ta under ana. Bisan ka ng mga Hudiyo nga nahimong Kristiyanos, di na sila under ana nga law. Pero kung Hudiyo ka, under ka. Mao na mga Hudiyo ron nagpabilin sila, di mo kaon. Kaya nga naman, balaod man na para nila, mahugaw kini alang kaninyo. Pero alang ka nato, dili na siya mahugaw. Kaya gikaon man nato na by virtue of creation. Og nagpasalamat man ta sa buta nga atong ginakaon. Kinsa may magsaway nato sa buta nga atong kanon. Sumala ni San Pablo dinhi sa unang Korinto miingon siya, kay nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong pagkaon, nganong sawayon man ako mahitungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan sa Dios. Once nga imong kaunon ang binuhat sa Dios nga by virtue of creation maayo, dawato na nimo uban ang pagpasalamat, kanang pag-ampo nimo nga imong gihalad nato sa Ginoo matod sa unang Timoteo 4:4, kay gihinluan kini sa pulong sa Dios o sa pag-ampo. Ang very words ni Jesus diha sa 7:19 sa Marcos mao na nakapahinlo sa butang atong gikaon ug ang atong pagkaon ni ana nagpasalamat ta sa tinubdan niini. So mao na ang akong summary nining among debate karon ngano mukaon ang Katoliko, not by virtue of Levitical law, mukaon me, but by virtue of God's creation nga maayo ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Mao nga sa Genesis 9:1-3, si Noe giingnan sa Ginoo, makakaon kamo sa tanang matang sa maranap. So libre tang mukaon kay di man ta under na nang Levitical law.